Hinungdan ug epekto. Ang hinungdan mao ang rason sa usa ka panghitabo. Motubag kini sa pangutana nga ngano. Ang epekto mao kini ang resulta tungod sa hinungdan. Motubag kini sa pangutanang unsay nahitabo. Pananglitan. Nasakpan nga nangawat si Alan, maong gidakop siya sa pulis. Ang hinungdan, nasakpan nga nangawat si Alan, ug ang epekto, gidakop siya sa pulis. Wala nagtuon si Miko sa iyang leksyon, maong nabagsak siya sa ilang exam. Ang hinungdan, wala nagtuon si Miko, ug ang resulta or epekto niini maong nabagsak siya sa ilang exam. Nadisgrasya ang sakyanan tungod kay nawad-an kini og preno. Ang hinungdan, nawad-an og preno ang sakyanan, ug ang epekto niini mao nga nadisgrasya ang sakyanan. Nihilak ang bata kay giilog sa iyang amigo ang dulaan nga bola. Ang hinungdan, giilog sa iyang amigo ang dulaan nga bola. Ug ang epekto niini maong nihilak ang bata.